Maayong buntag. Ang atong topiko ngayon, paglikay sa kalibanga. Mga pahimangno. Ang unod sa leksyon, walay bili, gawas kon kini pagatun-an o ipaaom sa kakayahan o kultura sa mga tumutuon nga moagi niini nga leksyon. Ang curriculum outline na isulat sa gagmayng mga litra o kini nga unod sa leksyon kinahanglan gayod nga ipahayag diha sa leksyon bisan tuod og magkalain-lain ang mga pamaagi sa pagtudlo. Ang mga sugyot alang sa dugang kasayuran ug mga pahimangno ngadto sa magtutudlo. Nasulod sa may mga galamiton, ang mga visual aids, mga kinahanglan, ug anaa kitay naay kita para sa espirituhanong kaamgid. Ikaduhang Kronikas 21:15 mag-antos kag grabe sa imong tiyan hangtod mulugwa ang imong tinai. Ang kalibanga usa ka makapahugo sa sakit nga sakit ug makapatay. Busa mahinungdanon gayud kaayo nga tun-an nato nga malikayan kini nga mahitabo. Mga tumong sa pagtuon. Tapos sa leksyon ang mga tumutuon maka. Una, tani sa uban, pinaagi sa usa ka dula nga ang pagkalibang mahimong malikayan. Ikaduha, hubit sa angayng buluhaton sa paglikay sa pagkalibang. Ikatulo, tuon sa hustong pamaagi, paghugas sa mga kamot. Himo ikaupat, himo sa pagpatuman sa kaugalingon aron malikayan ang pagkalibang diha sa panimalay. Una, pasiuna, mga panginaot alang sa tanan. Naglaom ako nga ang tanan madasigon sa pagtuon og bag-ong leksyon karon. Pila kaninyo adunay gulayan o kasinatian sa pananom? Isa ang mga kamot. Unsay kasagaran ninyong buhaton aron malikayan ang pagkadaot sa mga tanom? Ay mutubag, gihimo nato kini sulti ang ilang mga tubag. Ingon nga mga paglikay sa kadaot sa samang paagi, ang mga pagsusi-susi nagpadayag nga adunay mahimong buhaton aron malikayan ang pagkalibang sa mga kabataan. Kinsay buot nga dili makalibang ang ilang mga anak. Isa palihog ang kamot. Busa paminaw pag-ayo kay hisgutan kini karon. Ikaduha, mahinungdanong unod sa leksyon. Ang pagkalibang
mahitabo tungod sa mga kagaw nga gikan sa hugaw o tai sa mananap o tawo nga makasulod sa lawas sa tawo pinaagi sa baba. Kini nga mga kagaw mukaylap sa tubig, sa pagkaon, sa mga kamot, mga tinidor, mga baso, mga langaw, o sa hugaw nga mga kuko. Hinatagan niini nga mga kasayuran sa inyong huna-una man sa paglikay sa kalibanga. Na ay makatubag aron malikayan ang pagkalibang, kinahanglan masumpo o mapakgang ang kagaw nga dili makasulod sa baba sa bata. 5 kabutang aron malikayan ang kalibanga. Ang lunlong pagpasuso nangahulugan nga ang bata kinahanglan makakuha sa gatas sa inahan o nga walay laing hihatag bisan pa man ang tubig, duga sa prutas o gatas dilata. Pasantop kini nga punto dili lang nga ang kadugayon o panahon sa pagpasuso kundili wala gayoy laing ihatag ngadto sa bata gawas lang sa gatas sa inahan sulod sa unang ika-4 o ika-6 ka bulan. Ang bata na nagsuso sa inahan dili daling magkalibang kaysa gisalutan o wala gipasuso. Kung ugaling ang batang nagsuso sa inahan magkalibang man, kini dili kaayo makuyaw o halayo sa kamatayon. Pila ka ninyo ang nakasinati nga matuod kini. Tuguti ang usa ka inahan sa pagsaysay sa bag-ong kasinatian. Tapos human sa unang 6 ka bulan, kinahanglan gyapon nga ipasuso ang bata. Kini nagkahulugan nga ang pagpasuso magpadayon bisan pa man o gihinay-hinay na paglutas ang bata. Ang batang gipadayon sa pagpasuso layo sa pagkalibang kaysa wala kining pagpasuso nga sinalutan, makapakunhod og dako sa kakuyaw sa kalibanga o kamatayon. Ang pagpasuso mapanalipod sa bata tungod kay malikayan man ang paggamit sa nahugawang biberon, tsopon o gatas nga baligya. Ang gatas sa inahan sangkap og elemento nga makapahimsog sa bata aron makabatok sa mga sakit sa ato pa bisan tuod ang biberon o baligya. Maayong pagkaandam ang batang gibibiron ana kanunay nagungaw sa kakuyaw nga magsakit. Alang sa pagpahinumdum kanato, hinumduman ta kining hulagway bahin sa una og madaginuton og epektibo nga pamaagi sa paglikay sa kalibanga nga dili mahitabo nga na sa atong mga anak. Ang pagbibiron makapagkalibanga. Ang pagpasuso makapahimsog og usa ka bata.
Ato kining ipadayon